Uy, madam. Uy, Nasa ka? sa sapa. Manglaba. Ha? Naman magripo. Ha? Naman magripo da? Mas gwapo man daw dito kay maka-fresh unya, makaswerte kay environment. Char. Kung makaswerte kay manglaba ko sa akong gown. Naputlan yung guro mo ano, tubig. Buang maputlan kung hindi ko makaputlan kay Sa sapa man ka. gato nako. Kaugo ng sapa. Gwapo ang sapa daw, no. Ew. Ana sila nay nag-ingon sa kuan na maka-fresh o sanina ang kuan. Ay, di ay. Mm. Puro makaligon og tela. Oh, ako ning laban akong gown for sa ginalang Alaska nako. Ay, Kay dasal lang. ano man sila kay kuan daw kanang affected daw dito kanang Affected. Bugo. kanang Effective. oh kana mo how daw di kay ka mga inana no bright ka ikaw na Bright. enter ka ginang Alaska. Sige, tudloan di ka mga kwento. Nako ina na sa una pa. Face shield. Oh, Ano mo sutan? wala di ko ka ginawa uy. Ha? O ka ginawa. Murag malipong-lipong ka no. Mura. Depende po Mura na. naikuan ba musulod ang baho. Gani. Oh, Storya storya tong ka- bakba. Ha? Malipong ka tungod sa kabaho sa imong bakba. Ano na? bros mo pud ko uy. Ano malipong man ka? Nakoy kailan lang ba ujig ba? Ignon ako. Oh, masibutan gid akong baho sa imong babaw mas ginaka-shield na ko. As in. Mulapos. Pero di Unsa man? di man bagay sa imo uy. Di sa mo to kada ko imong ulo. Yung ani ang mga dato na yung mga face shield kumula ka. Mas ginaragi ko diri sa balay naka face shield ka. Yung ani ang mga dato. Sabayan ti ka sa sapa. Sige. Maglaba ka dito. Wala Tudlo pa tubig tubig. kay wa jud mi gisanay ana sa una babata pa mi namang dapat sapa. Ha, tuloy. Di ba maka-allergy ang sapa? Dili dyan maka-allergy kay ginaiyahan mo na sa Ginoo. So sinaytaw ko si mo na ko. Oh, first time di ko nag Ay, first time di ay. Oo. Tara. Ginahan ko dito kay. Basi mo sa Alas- mga buyag-buyag. Naaday mga kuan dito mga fairy. Ay, di Kay ay. ang mga sapa bayat no kay naay mga kahoy-kahoy. Murag na yung mga fountain Oh, of ano youth. una ko dito no. Fairy, fairy. Please don't tabangin ko sa akong gown na makadaog ko Ay, sa ana, mga din na. Ana. Sige. Nakay nakita. Masabay. Ah, di yung kuan. Sila ba nakikita? Nakay nakita. Pero ako rin makakita. Kita na ko. Nakita ko ka? Alam mo, alam ko kag-wish ko na. Muna'y piri. Si Fairy. Ay, Fairy. ba piri? Fairy. Fairy. Oh. Mauna. Bugo giday ko no. Pwede Dato ko pero bugo ko. Pwede Muna'y mag-wish. piri. Pwede mag-wish. Oo, mag-wish ka diya. Saan? Mag-wish ko ani sa akong mga gown no, mapadaog ko sa akong gani. Asa mapuhiton rin ako siya. Kuya ito nang ko. Sige, sige. Ako'y unag kuya. Kay basi wala ka ilabay sa imong fairy no kay ako ra bay na ilhan sa fairy. Kailan na rin mo? Kailan na ni? Kumari mo? Mugay padtuon ta ko niya diri no. Ay, siya nag-text Oo. mo. Ah, sige, sige. Maka-text ang fairy. Mali mo na yung cellphone. Sige naman, nagibaha ng sapa dere. Uy, hinuok ko. Wala, biskot. Nabili pa dyan akong sabon. Ili. Uy, ay biskut, di man dili fairy. Agpa man na. Dili uy, fairy na barko. Lain na super Fairy. Ano ka diri? Oh, nalagyan mo diri. Ako diri manglaba ko. Ha? Manglaba? Si manglaba ko. Manglaba ko diri. Napordoy na mo. Ano may tubig? Wow, dili ma-order. Ikaw, nag-usa ka diri. Manglaba. So, pordoy po ka. Ay, expected naman. Pordoy naman sa Pero una wala pa ako napurdoy. Ayun, Siya, ako dawat man ako napurdoy ko basig siya. Dili lang ko manglaba kay maka-fresh daw og labhonon ang kungkuan niya. Maka kuan po din siya kani. Makaswerte. Ug asa pa gikan na nga ng istorya? According to Nadoy book, Fairy. according to book of Deccan. Nadoy Fairy. Piri nang naong yung basig ka na yung gawa na super piri. Abigin mo ikaw ang fairy no, kaya amo ka puhit. Saan mo siya, uy? Manglaban ako uy. Kabasi mo baha. Dito ka madam mo sa ubos eh. Dili ko manglaba kay ako aman ning tigkuan diri, ako aman ning pwesto. Hulo, ako Ikaw na ko na lang diri ka, madam. okay, Ayaw may kwan na diha kay Pwede kinuha Kapad na lang mo, uy, sa Magtapad public ka. ba ni diri? Laba, hilo mo dira. Ay ko surong-surong nga kay. Di kinapunta istoryahan. Diri lang po, tanaw lang ko ninyo. Manglaba ko. Sa ano pagpalaba ka madam para masok sabon diha madam. Wala mo Dapat sabon. mo dara sa kabangko lang. O, dara lang ka, madam mo. Dara. Mo hindi makabanglaba ka kabalo kay muhugaw padulong sa kuha. Alang, masugaw man kag naong. Kung madam mo mura mo kuan ay. Ito mo na yung Ay, mga Flowing man, paana man ang buga. Oh, dito lang ako yung ana ko. Tingnan ko maglaba diri ako na lang bason niya sa balay nila ako magtiwas balab kabayad ko. Kung saan mo na yung mga sanina. Dili sa nila trapon ni. Naku, dalawa ko. Baso lang nimo or wala na di kay sabon. Mo gay nabilin di ako sabon no. Fire may lag sabon, madam. Puro. Wa po na siya sabon. Na kay sabon? Dili na kailangan sabon ang akong mga sanina. Ang humot na daan. Oh, humot ni siya daan nga. Kana imong mga kuan diya para mahumot pud na, maana ba? Ah, mabalhin. Mabalhin ang humot. Nausa day ka diri. Nausa day ka Manglabagay ko kay mao niya ingon sa ferry. Ay sa ferry Piri nang na naong maka buinas daw ning
sapa. Makalikon daw sa nina. Oh, makaligon pod. Ay, mahawa na lang ta diriin. Ikaw po pag dala-dala po na sa inyo diri ka, balo ka. Dala-dala na ko na padulong man siya ni sabay raman ko. Di ko anad sapa ha, first time ako diri sapa. Madam, pag hinay, mabasa ko, madam. Sapa gani, mabasa man jud ang sapa. Ay gituyo guro ka nagbasa-basa madam. Ay, baka magkuha nakaloko. Anak ko kaluko jud. Wala gilabay ka madam, bastusa ka ninyo. Gilabay ko nimo. Yung sa di ka dira, ha? Bastos Na, Ay panglabay ba kay unsa Ako na hilabot ninyo, ha? ha. Nagpuyo ra ko diri buanga mo. Ingitira ka sa mga mga labunon, mga gilak-gilak. Yung sa di ka dira, ha? Yung sa di ka dira. Tama na, Na, magbuyagan ta ba grabe na na. Uy. Grabe Na. ba? Wa ko nang hilabot Kadagan, ninyo, ha? kadagan ni mo di panglabay sa ko. Oh, kadagan kaayo, isa na akong gilabay diya. Yung sa di ka dira, ha? Yung sa ka dira, ha? Wa ko nang hilabot ninyo, yaw. Grabe na kay ka. Grabe na kay ka. Grabe na kay ka. Tama na, madam, tama na. Ha? Tama na. Nang hilabot ninyo, ha? Na nagpuyo ra ko diri buanga mo na. Tama na. Na. Ano daay? Ano daay? Tama na. Katawag tikaw na ha. Kapitan Tamuan. Ikaw pa mapatawag, ikaw pa mapatawag, ha? Ha? Tama na, madam. Yawan mo, no? Tama na. Ha? Dili na gid mo. Pangat ka. Ano naman, sige. Ha? Ano naman, sige, ano naman. Ano nang labay ka sa kuha? Isa ka man ako nauna. Pagkaan ni Mugnaw Say mo. baga na ning Na. daan. Kung nang hilabot ninyo, nang labar ako diri. Ikaw man ang labay sa kong una. Kasi may kanaan na nabasa-basa. Ako yung nabasa ko una. Pero Oh. gilabay nimo akong wig. Ikaw, batay ba kay kagnaw? Batay ba kay naon ka na batasan? nao. Kung usa ka batay mo wig, bapot ka batay mong naw. Batig Hindi na na. ko chinilas. Ho, dira. Dawat na akong batig daong. Plastic pug kay ka, patik-atik pug ka. Plastic. Interbay ko siyang away. Oo na, grabe na kay kong gibna. Mas grabe ka. Kaya ikaw dyan ang labay sa kong una. Ano kung saan di kung salakin mo nga? Oh, unsa di ay, unsa di ay, ha? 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 Unsa di ay? Unsa man? Robot? Wa na ko kagwantan nimo, dugay ra kay ko napuan sa boarding house pa ba? Ay, mula ko'y labot sa imo nga, uy. Kasi way labot. Nga ang akong Ikaw giingon ang nga nag-una naglabay. ikaw man naglabay-labay dyan sa kong una. Di ba ako manguan sa imo nga? Ibasa ko ni mo, Manglabay man ko dire. Maglaba. Ay kung kabalo ko inyong gato diri gubot. Ay, kung wala pa kilala na ninyo. gobot, uy, ina siya. Ngayon pa ikaw magpabarangay, kuyawan nimo no? Alam nga, ikaw man nakunauna Sila sa ka kuha. dawato sa barangay kadaghan na kay record dagto. Wow! Ay kabalo na biya ko sa modo. Kadaghan ako record. Tigati kag singil og boarding house, di ba to imuha day caretaker di Ha? ka dagto? Caretaker ano? Caretaker sa dagto. Saan pa rin mo na yung mga na? Sa ising. Sising. Oh. Madam pa mo tawag nimo. Ay, madam. Dato ka. Oh, awa. Naday madam ang labag sa pa. Wow, magbuotay di ay. Dato ay pobre lang makalaba diri sa pa. Pwede mga dato. Oh, nya dato day ka. Dato lang lady. Piling dato lang jud kay asa lang yung mga alahas ka. Mailan man na sa naong kung kisay dato nato. Ay oh, imong nyo hardworking kay taawa gubot ka ayo. At least dato. Oh, dato asa plagay ko kwarta kung dato ka. Nasa balay. Oh, Shh, tama na. Ilom. Tama na. Ito maguga. Kalipod siya. Wan ko kignaw. Oh. ayan siya damay-damay. Damay-damay mo ko nimo. Oo, nanagpa na po. Ikaw nang nanagpa na po ka. Ay lagi yung awaya. Ikaw may nakuan sa kuahan. Una-una Ikaw na. mabalay. Ano kay ka? Uy. Kung magulang naglabay-labay ni mo ni siya. Ganina. Ikaw nang labay sa kuha. Ikaw mo nagkuha sa kuha. Ikaw magdala ko na una. Grabe na. Oh. Grabe na Saman. kay. Ano ako nang inabot ito? Akong buhok. Ano? Kung pa yun na maidaman yung direct, ha? Nagilong-hilong rin bago. Nagilong-hilong rin ko. Ha? Ako yung damayon. Ako ngayon di! Damayon ko ninyo. Nagilong-hilong ra ko. Lumusante kang buang ako. Ikaw po, dali. Ako ati para. Unang hilabot ko yung ha? Unang hilabot. Uy! Wala, lungsi na. Grabe! Lungsi ng pangitro ng tulo. Ang tulo. Ang tulo. 1.5 lang ba dyan? Dito din nahalin eh. Kukoy labot nyo. Ay, ako ilong. Uy, okay lang. Uy, okay, doktor. Buang mo. Over na pa. Sige. Saan man magbati mo, dili? Dili na. Hindi akong ilong ba? Kapitan, jud ta. Oh, sa kapitan, pakapitan mo. Ay, kung labot-labotan niya, hawak Kamong duwa. Ako man. Kamong duwa. Pagkapitan tamong duwa. Kapitan. Ako nang laba diri. Atakitag samok. Ang chismosa mo. Dahil yung topic. Unya, asa may nakuha nimo? Ikaw sig sol. Kagiron ko ani ron. Wa ko na anad sa pa. Wa na ana sa pahilog gipaano bigay sa pagamay nimo. Kapuyo ko. Kapoy jud basta tambok. Tambok. Mas tambok ka. Ikaw man dyan dahilan ani ba? Ganina pa.
Ikaw Or dyan mo una. tiyan oh. Kadako sa muntihan imong lubot wa kay lubot. Isa ka gidring lubot no. Ang mo ako nang hilabot ninyo. Wala ko chinila. Kan kumulat madam. Awan chinilas ako. Modo babe. Plus katong yung pagbunong sa ko, plus chinilas na ko ha. Piki man po mga Ita Adidas. ko ano ta mo? Piki mo Adidas palingkir gipalit. Pabarangay, lokol matanim mo. Asa ta mag-abot? Kamong duwa? Hay. Lo ninyo. Ay, asa ka? Huli na ko. Mumuli man ka. Kung sa ko diri makatangatang ko sa imo ha. Pangak ka. Grabe. Mag-abot tag barangay ha. Maabot jud ta. Abot jud ta. Ato jud ta ila bukol. Bukol. Bantay lang jud na imong naong. Ikaw kita parason kang kapitan bukol buwan Tamparason ka. ka kay close me. Hilom. Ako nag-meet up silang kasal. Hilom ako'y mananabang pagkanak niya buang. Ilong ra mo. Kapit diri magyaw-yaw gapon mo. Bantay lang butaw mo. Kamu jud duwa, kamong duwa. Kamo nag-una-unawa. Bantay Sige, lang. mag-abot ang tag barangay. Asa kabaluan nang dili ako og tag-iya sa kuan. Di mo siya ikaw tayo sa sa boarding house. Ako'y tag-iya yot. Wah. Ikaw po nang ising. Wah. Wala ko kailan ng ising. Mag-abot ra jud ta. Kana mga baho ninyo manggawas ng ginda tanawa. Ang mo. Wala ko'y baho day, mas baho pa ka day. Baho hilom, baho kang anuos. Lutos. Naong nimo. Wow. Hilom, Laway imong ilong. hilom. Wah. Balik na imong ilong. Nahiwi gid akong ilong, bantay lang jud ka. Bantay lang jud ka. Dapat dali mo sa o pagkutsan. Silabot ninyo. Wala mo kung kaon ra. Ang isa pud oy. Hindi gwapa kaayo. Wala jud si Machete. Pangat. Agi na mi call. Call. Kaya mo kuha. Hi, we are the Digas Good Vibes. My name is Tinkerbell, aka Salome. My name is Wang Waray, also known as Minda. My name is Luvina, also known as Wang Ising. Ayan Yes. everyone, sa mga di pa po nakakilala sa amin, we are the Digas Good Vibes. Please don't forget to subscribe our YouTube channel and don't forget to click the bell button po para ma-notify po kayo sa mga bagong videos namin. Yes, and of course, every Saturday po ina-upload po namin sa YouTube channel namin yung Chismosang Silingan. And of course, every Sunday ina-upload ina-upload namin sa Facebook. Oo, 6 Yes. PM ha. Oo. At saka hindi lang po chismosang silingan ang ina-upload namin ha. Meron din po kami mga mukbang videos, mga makeup tutorials, unboxing, prank videos, at iba pa po mga dance challenge. And also traveling. Yes, traveling vlogs. Ayan. See you po sa Thank next. you, thank you. So don't skip the commercial. Diyan kami kumikita. Thank you so much. Bye-bye.